siya nga daghan na kuno siya gipapriso mga higala. Dobe. Ato kuno paminahon mga higala ang atong pangulo. XFM Katropa. About a year ago, you pledged to tackle a flood control scandal that has shown a very, very harsh spotlight on the Philippines' issues with endemic corruption. Do you believe you've personally done enough to confront that issue in the 12 and a half months since that speech? And what concrete, measurable systems do you think Filipinos can expect to be in place before the end of your term that tackle those issues? They are already in place. Many of those measures are already in place. In terms of the transparency that we have, well, first of all, let's... Matod pa mga higala, have you done enough? No? Have you done enough no, sa investigation? Yung si Presidente nga, many of those are already in place. Uy, klaro yun. Sige, padayon. see those in terms of accountability. Let's take that first, because that has gained the most interest amongst the public. In that cases have been filed, people have been put behind bars. There are continuing investigations into those who are going to be held accountable, who have to be held accountable for any wrongdoing in terms of corruption, in terms of the flood control scandal. I think that's the general term now that everyone uses. So that is ongoing, and I would not be surprised if that continues to go, that those investigations and this kind of self-examination in terms of the government continues to go beyond my term, beyond 2028. I sincerely hope it does, because that will keep people on their toes and continue to discourage people from going back to these old practices. And because that is really what I had hoped to achieve. The reason that I exposed all of this in the SONA before last was simple, because I was shocked by what was going on, and I said we have to. It is so endemic and it is so deeply rooted. Change the culture, change the thinking of the way people view their positions in government, and that is what we are trying to do. And that is why when I say I hope this continues beyond my term, that is because then we will have succeeded in changing that culture. And so, as an effect of that, is that we have then the people who have gone, who are in detention right now, who have been charged. There are continuing investigations that are ongoing. The ombudsman is a very, very busy man these days because of all of these accusations, all of these allegations that they have to examine, that they have to investigate, and if need be, file cases. Mana ito. Alas 7:44 na mga higala, antag na sa Tubag Baraguban-uban. Alright, ako lang sa basahon ninyo mga mensahe, and then i-discuss na to mga higala ang ingons Pangulo kalabot nining punto niya. Kalabot sa pangutana mga higala nga have you done enough, no? Sakto ba? Paigo na ba? No, si pangutana, no? Paigo na ba ang nabuhat sa gobyerno sa pag-imbestiga mga higala sa flood control anomaly? That's very important question nga dapat ma-address unta mga kaigsunan. Tanaw na to kung natubag bagos Pangulo. Diba? Si Marina Donio Baing Buntag, Nestor Quiron, good morning Dol, watching in Misamis Occidental with my barkadas in our compound. Quiron, basta good morning ya. Good morning! Rilin Navarro, Romulo Tampos, Sir Arnel sa Lapu-Lapu City, Survey, Inday Sara 105, Risa 1, Tulpo 3. Si Connie Hualdo, mayong buntag sa tanan. God bless you all. Likewise, mama, Connie Hualdo. Salamat. Thank you! Si Marina Donio, nindot kayo bitaw ang background ni mo, sir. Idol kay ni Sinaw kaayo ang imong agtang, ha? Pandamay. Ate pwede na kapanaminan. Rilin Navarro, mayong buntag. Euphrasia Babael, good morning. Free thank you official. How dagyod mamakak? Ay lang mo pamalikas, no? How dagyod mamakak aning tut? Nga presidente, oy, pathological liar. Judge siya ba? Sigma Voice,
Dila ako lang usabo ni Sigma ha. Atayag dagway anang presidente. Oy. Madamay mabdanin yung kalaki oy. Si Jijo, the way he answered it, it is all a liar, sir. He is the worst president. Joseph Coritana, kaluoy ni mo oy, wa gyud kay kalibutan bahin sa panghitabo sa nasod. Lutaw gyud. Makauulaw, abiguro niyag bugo ang nag-as para dili mahibalaan kung naabay na priso o wala. Asa ka nga katong giingon nilang panghinambog nila nga, panghinambog ni Auntie Claire nga, si Ramon Revilla ay kaalyado ng Pangulo, nakulong. Siya na ngayon. Ay, wa, gabae. Ramilo Castro Mayor, boss, ang bakakon. Si Auntie Claire? Daryl Cordura, hindi buta bungol. Bright ang tao ngayon. Baliw ba siya? Lakas ng tama kung ano-ano ang masabi kahit wala namang napatunayan. Ulitin natin, no? Kasi mga ulit man tayo, no? Si Badin Badot, mayong buntag. Okay speech ni BBM karon ba? Straight? Straight? Wa mga sani, wa masala-sala may gala. Basi nakapalo up ni. Follow-up question. Kamu po maglain rin yung mga high blood nagmaayo ng mga trolls siya, may gala nga gasunod na to nga. Nanay ni message na ko nga, sa to gi-message ako, lagi gi-message lagi or kanang, unsa kay nang i-reply gani ni Musmayde gani gab, no? Kanang yana ba? Namay nga na, pag kini magong atong post, automatic mo kuan dayon siya sa story, no? Ma-share din sa story ba? Nya. Ayaw ba dito na sila mo comment niya mo send na as message. Ano mo ingon nga puraot ka nga klase sa reporter. Paala mo diya, no? Problema ninyo nagdi niyo madawat na akong komentaryo. Bullseye! Bullseye! Problemahon pa ba na ako na? Kadaghanan ako giproblema. Apilon ko pa na. Kabuang. Alas 7:48 bagay galan dag na sa morning. Sige, balikan na to. Ulitin natin. Kasi ulit man tayo. Ulitin natin ang tanong at ang sagot. Tanong ng media at ang sagot ng Pangulo. Just for the context, nahitabo kini mga higala ni atong sa manang 14 gab. Huwebes. No, atol mga higala sa FOCAP. Kuan ni mga higala, no? Ha? Friday ba? O tama lagi. Patay gining pizza gyud. Friday, kato ning Biyernes mga kaigsunan. Sige ulitin natin. XFM Katropa. About a year ago, you pledged to tackle a flood control scandal that has shown a very, very harsh spotlight on the Philippines' issues with endemic corruption. Do you believe you've personally done enough to confront that issue in the 12 and a half months? Kadali lang. Atong Bisayon. Ingon man ni mga higala yung nangutan na, do you believe personally that you have done enough? No? Sabay pinakatumpak mga higala nga translation sa you have done enough. Nagtuo ka ba nga paigo na ang imong nahimo? Siguro maoron, no? Sakto ba na pagka-translita? Nagtuo ka ba nga paigo na ang imong nahimo aron nga ma-address o aron nga masulbad o masolusyonan kining problema sa kawat bay? Aminaw mo, mga kaigsunan. Ang uban mo ingon nga, kapoy na ba ning programa ang Katropang Arnel? Sige naman nagisgot og kawat. Kay maunay ka matuuran karon sa atong nasod in town. Nahurot na ning atong kwarta, nagdako ang atong utang, mga kaigsunan. Kawat ang dahilan. Ang mga proyekto mga igsoon gipang tagana aning mga ini mga nindot unta nga mapuslanon sa kinabuhi sa matag Pilipino. Pero gikawat. Kawatan gid siguro ning mga kay pati credit gani mga higala sa mga project kuhaon man nila. Kay isa karon ilog-iloga nila kanang People's Bill sa Davao.
Pero ang problema na ba no kay makatestify man gyud ang mga tao ba nga 2017 pa man minang-apply gud ani ko. Di, I mean, okay raman. Moingon ka, ang pinaka-the best ana ba higala, project na sa nakalabay nga administration, pero napadayon mga higala, napunduhan sa karon nga administration. Kana siguro, okay na siya. Pero moingon ka mga higala nga, totally i-erase nimo ang effort sa nakalabay mo na nakapait karon, no? Kini nga administrasyon. Pagkanindot gani, no? Walaon nila, paphaon nila kadto mga higalang nagsugod ni ana. No? Kadto nagpasiugda ni ana mga higala. No? Ila tong paphaon. Nga naman, gusto nila in full credit makuha nila tanan. No? Makuha nila tanan. Para sa nang tulays bukana mga kaigsuonan, di ba? No? Gitawag na mga nila nag-legacy projects. Na kung imong tanawon ug mabalik-balikan nimo mga katropa, no? Nahimo na gumikas paningkamot sa nakalabay nga pangulo. No, sa nakalabay nga administrasyon, wa man gani gasto mga higala gumikan kay gihangyo ra in taong China. Oh. Di ba? O karon, pagkahuman kinindot kaayo, tuwa naigapatunga dito gaangkon nga iya. Binawa. Moro na nahimo sa atong administrasyon karon ang magsigig pangangkon. Magsigig papriso mga higalag mga dili mga kauban o mga kontra niya mga higala diya sa iyang administrasyon. Bullseye! Bullseye! Mo na ilang nahimo karon sa pangutana, have you done enough personally, no? Makaingon baka nga nahimo na nimo tanan? Nahimo na nimo ang ego na ba imong nahimo alang niining problema ha? O napakulong ba nimo ang angay mapakulong? Ang tubag sa pangulo mga higala again. Paminaw na to padayon. XFM Katropa! That speech. And what concrete, measurable systems do you think Filipinos can expect to be in place before the end of your term that tackle those issues? They are already in place. Many of those measures are already in place. In terms of the transparency that we have, well, first of all, let's say those in terms of accountability. Let's take that. So first. duha ka buok ang pangutana. Duha ka buok ang pangutana. Have you done enough personally? Ikaduha mga higala, what are the measure? No? Nga maingon nimo ba naisukdanan ba mga kaigsunan, naisukdanan. Moingon mangutag naa kay nahimo, naa kay barometer to measure aron masukod musulti kung tinuod ba nga giningiingon nimong naa kay nahimo makita sa realidad mga katropa. Bullseye! Bullseye! Maayong buntag nimo diya Sir Jomar Jojo Halipa. Good morning. Good morning! No, good morning dia. Joey Rowin Carbon mayong buntag sa man ani. Sa may ko ani mayong buntag sir, pakitimbaya sa Aguanta Party List sa Purok 3 Kamansi. New Sambog, New Corilla, Davao del Norte, akong papa biling nag-agwanta pud siya hin tao. Sige lang kay pareha man tay nalas papa nimo nga. Pati nang angkor man dia gagwanta pud as kasilaw. Kisa kay agwanta ni. So duha ka pangutana may galagi bato kang BBM. Una, nagtuo ka ba nga paigo na imong nahimo, ikaduha unsa imong sukdanan? No, unsa imong sukdanan? Ano ba ni mga higala ni presidente daghan na? No, daghan na yung measure have already in place. Sige, padayon. As we can gain the most interest amongst the public. In that cases have been filed, people are already been put behind bars. There are continuing investigations into those who are going to be held accountable, who have to be held accountable for any wrongdoing in terms of corruption, in terms of the flood control scandal. I think that's the general term now that everyone uses. So that is ongoing, and I would not be surprised if that continues to go, that those investigations and this kind of self-examination in terms of the government continues to go beyond my term, beyond 2028. I sincerely hope it does, because that will keep people on their toes and continue to discourage people from going back to these old practices. And because that is really what I had hoped to achieve.
The reason that I exposed all of this in the SONA before last was simple, because I was shocked by what was going on, and I said we have to. It is so endemic and it is so deeply rooted. Change the culture, change the thinking of the way people view their positions in government, and that is what we are trying to do. And that is why when I say I hope this continues beyond my term, that is because then we will have succeeded in changing that culture. And so, as an effect of that, is that we have then the people who have gone, who are in detention right now, who have been charged. There are continuing investigations that are ongoing. The ombudsman is a very, very busy man these days because of all of these accusations, all of these allegations that they have to examine, that they have to investigate, and if need be, file cases. About a year ago, you pledged to tackle a flood control scandal that has shown a very, very harsh spotlight on the Philippines' issues with endemic corruption. Do you believe you've Okay na. personally... XFM Katropa. Sige lang, patingo pa lihok-lihok ka lang na sila diha. Sino naman mas nindot na maglihok-lihok sila diha, Gab, no? So ang pangutana mga igala, do you believe personally that you have done enough? No? Og ang ikaduha mga igala pangutana na ng kuan diha, media, mga kaigsunan international, no? Nga what are the measure nga imong kuan, no? Imong gilatag aron nga makita nato tinuod. So ang iyang pamatuod nga he has done enough, no? Mga kaigsuunan, pero dapat daw magpadayon pa ni sa sunod. Tama gyud na, magpadayon gyud na siya may gala. Mabod natong ihangyo sa sunod nga administration. Although layo pa magpadayon gyud ni. Kay basin og dili mga igala mapriso ang mga mastermind karon, hinaot nga sa sunod mga igala nga panahon mapriso. Hinaot nga pag-abot mga igala sa ending ani mapriso sila, no? Kay kini man kung mga igalang investigation karon, no? It's duha ra pa ingnan ani, fact finding or fact hiding. Ano ba? Kana mga ICI for example, no? Kanang independent kuan ba na, no? Commission for Investigation sa Flood Control. No? Duha ra pa ingnan ana, it's either fact finding or fact hiding. Karon, people, daghan na kuno ang napriso, no? So, unsaon man nato pagsukod, kung daghan na bagyod, mag-name names ta, no? Maghingan ta. Kumbaga, kay lisod ba kay moingon ta may gala, naghan na may gipapriso, yun na pa, unsa man na sila, basig mga baboy-baboy nang gipapriso. May buntag Losi, Libong Kugon, diya sa may Cebu City, Talisay City, Cebu. Mga tigpaminaw po nato diya may gala, Subang Dako, Mandawi, mayong buntag ninyo. Good morning. Josephine Ambasaura, naunsa na naoy, puryagaba lang nimo ambot sa imong giyaw-yaw, pataka lang ba, rate mo press negative. Negative gid no, di gid mahatagag positive. Mabuti pa si presidente, pero positive naman siguro si presidente. Negative ang iyang kwadro. Positive siya, oy. Sige. Mag-name names ta. Kisa may napriso in relation to flood control, mga igala. Kanang dagko. No? Di magug ka makaingon, mga igala, nga dagko ng kanang naa, mga igala, ga trabaho sa kuan. No? Kining, abi ba kung nakalakaw na ni? Ngayon na naman nagtuyok-tuyok ka, tulo naman ni babay ni. Alas 8 na buntag mga katropa. Padayon ta bagay-gala, no? Mag-name names ta. Nya di ba ta makaingon mga katropa nga dagko nga isda ang tamban. Diba? Makaingon ba ka mga igala nga dako nga isda ang bulinaw. Diba? Kay bisan pag unsa kadaghan nimo napapreso kung puro bulinaw, maingon gyud na nga unsa man ang ikuana oy. No? Di ka makaingon mga igala nga dagko nga isda
ang tambasakan. Kailan mo tambasakan? No? Gagmay yun na. No? Tugnos na lang, tugnos. Sa gamaya yun. No? So, naabay pating. Pag moingon kag, naamay mga regional, mga trabahante sa regional offices, no, sa DPWH, no, naamay nga priso na ana. Kana ba sila, mao na ba na mga higala agyod ang kinauyukan sa mga kawatan? Mao na ba ni sila mga higala kinauyukan sa problema sa korupsyon sa nasod? Dili siguro. More likely, ang tawag ani nila mga higala, alipuris lang. O kaha mga higala, nag-sideline lang, skilid-kilid ba? O manghornalay lang, mga kaigsunan. Sa dako kayong, sa halapad kayo mga higala, nga plantasyon, korupsyon sa Pilipinas. Kung atong ma-describe og susama ni ana. Dili ko makaingon nga dakong isda mga higala ang bulinaw. Sige, again, mag-name names ta. Kinsa pa, kinsa man, no? Rebilla, no? In relation ko no mga higala sa kawat. Oh, if he ever did, okay, nakagawas naman gani ron. If he ever did, tinuod yun, nangawat siya. Unsa man kadako? Iya ba na tanan? Dili pod, no? Milyon ra man gani tingali na iya. Estrada, Jinggoy, mga katropa, no? Oh, siguro bitang tala may gala. Tinuod, nahimo na. Naasay ka lang bigitan, butang talang. Dili ta maingon yung pamanay conviction diha, no? Butang tala may gala nahimo. Iya ba ang kinatibukan? Dili sad, hugaw ra sad kuko. No? Si Diskaya. Si Diskaya ra bay masterminds na lang, dili sad siya matawag nga mastermind. Ngano man, in the first place, wala siya gabuot sa programa o proyekto sa gobyerno. Mudawat lang siya may gala o kung siya ihanyag nga plastada mga higala sa mga nag-contact niya. No? Dili ko mutuo nga siya nagpasiugda, siya naghuna-huna, and then giilad niya ang gobyerno. The same with the Napoles mga higala bitaw. Diba? Kaya nga ginapagawas manggod, kaya bantay mo sa Napoles kaniadto. Napoles katong pork barrel scam, no? Katong pork barrel scam, unsay ginapagawas nila? Nga biktima sila ni Janet Lim Napoles sa mga bogus NGO. Di ba? Wa di sila kabalo nga non-existent di ay binuo ang istorya. Wa ba lang ka nag-exercise diha og due diligence, no? Sa pagsusi kung tinuod ba gyud na nga non-government organization o mugna ra na sa unahuna may galas kawatan. Di ba? I think on your end, no, as mugasto og kwarta sa gobyerno, siguro doon siguro nimo. No nga, ibutan ko ni kwarta sa gobyerno, manigurado ko nga kini dili bogus, nga kini dili ni scam. Di ba? O wala. O mutuo day mo ana. No? Kay lisod bang ko kayo may galatuuhan nga kung ka na police mo ginapagawas nga biktima lang sila. Mo bitaw na nga kisa pa may nabilin si na police ra may nadutan. Kay ilang ginapagawa diri baga kay igsunan nga sila gibiktima lang ni na police. Pero ubot subayo na to, mutuo yung kabong gibiktima silang na police o biktima nila si na police. Kasi baliktad, di ba? Kasi biktima nila si na police mga higala. No? Ila tong gipatrabaho nga to, sige lang, no, agwanta lang diha. Total, bilyonaryo man kapag human ani. So, arita sa flood control scandal, no? Kaniadto gipalutaw nilang pangalan ni Diskaya, ni Curly o kamang tiayon ba? Curly Diskaya o katong uban mga gagmay na lang kunuha ito nga mga katong Timothy Construction sa to. Gagmay na lang to, no? Ang pinakadako ng ipukusan nila mga higala ang mga Diskaya. And in fact, mga higala, ang mga Diskaya, they're trying to connect it with the Duterte. With the Bato, no? Di ba kabantay mo? Ilan ang ginakutay. That is why, mayroon sila mga higala nga, ang pinakadako na ni, si Anticlair, barugan yun Anticlair nga, ang sinugdanan sa flood control sa mga Duterte daw. No. Mao gina ilang higala, ilang ginapagula. Karon, mutuo ba mo nga si Diskaya may mastermind? Dili, oy. Ako, mga higala, palit na malangan. Ako nalang tubag. Ako bangutana, akong tubag. Di ko mutuo, mga katropa.
Una, dili siya magbabalaod. Wa siya kay bawa na. No? Wa siya sayuran mga igalag unsay i-insert, unsay mga naa sa NEP, no? Unsay naa sa National Expenditure Program, unsay naa mga igala sa mga insertion, unsay mga projects sa unahan, wa siya kay bawa na. Ang iya may igala kontraktor siya. Mudawat lang siya kontrata, mudawat lang siya pundo may igalang ipahimo na o mga proyektong ipahimo ngadto nila. Bullseye! Bullseye! So there must be someone or group of people, kung dili man lang usa, basig dunay grupo mga igala nga nagpaluyo ni ining tanan. Nya di ko mo tuog senador ra. Kisa ra may napriso ron, senador ra man. Di ba? Senador ray na priso. Diri mga igala sa House of Representatives, doon na nagipang-identify diri ang ICI. That is why mo ingon ko, kadtong imong gihimong investigation bong, Mr. President, nga ICI, duharay paingnan ato. It's either fact-finding or fact-hiding. Karon sa may nahitabo, naay gipang-identify nga mga kontraktor, ang pangutana, nakulong ba sila? Nabilanggo ba sila? Wala pod. Kinsa na may nadutan, sige ninyong ibang hinambog. Ang senador, si Marcoleta, di nato pwede ma-appeal diha. No? Si Depensor lahi ang kaso ana mga igala, although gipikhan pa in taon si Depensor, noon sa naman taon ni mga igala ni mga, kaya mo pong mga, mahangyo alapod ta, although buutan man ning uban, pero sa kamong mga uniform personnel, aya baya mong palabi karon og kuan ha? Pasulabi sa inyong gahom? Kay nagsalig mo nga presidente pas BBM? Dili pwede na. No? Nga inyo na lang pasakitan. No, di ba? Maklaro magitos kamera giunsa to si Depensor. Mutingog naman unta to. Di man siya mo dapig tang Depensor, nasa isa, di nasa isa. Pero di sad makatarungan nun nga gamitan nimo og force. No? Nakabidyo pa. Mga katropa mo na ay mo pasulabi kay mabaliktad ba gyud ang panahon? No, di gyud sa tanang panahon imuha. Naadyoy time may gala nga mo balitad. Naadyoy time may gala nga mabalitanan. Magmahay kas pag-abos panahon. Bullseye! Bullseye! No. Again, naaba? No, naaba ta magahigalay na identify. Kisa may ilang gipang hinambog na priso. Si Ramon Revilla, mo raman sige na may galaguan. Si Bong Revilla, no? Si Bong Revilla, no, kaalyado ng Pangulo yan pero nabilanggo. De asa naman ron? Dobe? Nakagawas na, nakapiyansa na 1M. Kisa na may labilin ron, Marcoleta, di man na flood control ng Marcoleta. Flood control ba dahil na? Kato man ang giingon, may gala nga, gi-donate. No, kabisa kung saon, mga igala kuan. Ilamang yung cook doon. No? Gi-donate niya kwarta, may gala panahon sa kampanya. Oh. Pero kato mga kongresista, gi-identify may gala as contractors, na-preso ba sila? Wala eh. Ang uban na ito, may nag-restitute. Masa man nag-restitute? Nag-uli ko ng kwarta. Anong giuli man nila ang kwarta? Nagyo na sila gikuha. Ay! No? Pwede ba nga mangawat ko o niya pag masakpan ko, iuli na ko, wala na ko'y criminal liability? Oh. Itong mga classmate na to diya sa, itong mga bright, ako di, man ko bright. Pwede ba na mangawat ha? No, naman gani ka ng kanabang legally impossible ba? Oo. Ma-charge ba? Criminally liable. Liable ba ka? Ano nang criminally kay murag bugat? Liable ba ka kung mangawat ka mga higala, nanguot kag wallet, unya ang wallet way kwarta? Ay! Mahug ba kuno gyapon kawat na siya mga higala? Pwede ba na gab? Kawat ba na gihapon? Nga pagkuot ni mospitaka, wa man koy ano i-charge man ko nimo kawat nga. Gibutangan ko ba mag-inag 50 ng imong pitaka kay wa kay kwarta? No? Nanguot ka. Pagkuot nimo mga higala, no? Wa gyud bisag 5 libat. Wa gyud sud mga higala bisag play money. Ni kuha kag 50 sa imong bulsa, gibutangan nimo 50 pesos, imo na na. Ibalik nimo. Karon nasakpan ka. Liable ba ka? Yes, of course. Ano man, katong pitaka pa lang daan, di man to imo. Ay! Imo ba ito? Ano yung magikuha? Bisan pagwa kay nakuhang kwarta. Kanto balandaan ako sa pagkuha ni Mos pitaka, wala na. Liable na ka to. Nahitabo ron. Iuli lang ninyo na. Uli na. Nag-restitute. Gani. Ang restitution, gipanghinambog na mga higala sa SONA, di ba? Nga,
niabot na ingani kuno nga kwarta ang nabawi nato. Wa man kumaingong dautan ng mabawi. Gwapo gyud ang mabawi, mga higala. Nindot gyud ang mabawi, pero ang pangutana taman ra ba tas pagbawi? No? Taman ra ba sa pagbawi? Wa ba lang mga higalay liability? Asa naman to sila hilom pas nanikop? Wala, no? So, does the president done enough? Iya pod na, no? Mingon siya nga, oo, iya sad na. Pero kita mga Pilipino may pestoryahon mga higala regarding the corruption, dahil bata makaingon mga higala nga he has done enough. No? Tingali makaingon ko done enough mga igsoon kung mismo iyang kaugalingon iyan ang ipapriso.